Mga e-bike driver sa barangay Poblacion sa Talisay City, gipaubos sa drug test. Ganihang buntag kini ang mga driver nga nagproseso na sa ilang dokumento aron sila marehistro subay sa ordinansa sa syudad. Si Konsehal Joseba sa Poblacion ni tataw nga sud sa 27 ka buok nga nagpa-drug test, silang tanan nagnegatibo. Ang nagpahigayon sa drug test mo ang Barangay Anti-Drug Abuse Council kun Bisdak. Apan ang Rural Health Unit wala mudawat sa resulta sa drug test. Ila una nga gisuspenso ang drug testing kay gischedule pa kini sa taga-RHU nga moy muhimo niini. Si Bas niingon nga kung makapasar sa drug test hatagan sila og endorsement sa kapitan aron isumiter kini sa City of Talisay Traffic Operations Development Authority kon City Toda aron sila malista nga legal nga na masahero. Gituyo kini sa kagamhanan sa pag-regulate sa e-bike gumikan sa padayon nga pagdaghan niini ingon man luwas ang sumasakay nga dili mga badlungon ang mga driver.